Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Ug karon na sad mga bata, magtuon ta og sulat sa dako o gamay nga letrang S. Inga niyon pagsulat ang dako nga letrang S. Tan-awan ninyo mga bata. Isa pa, tan-awan ninyo unsaon pagsulat ang dako nga letrang S. Karon kamo na sad bi, isulat ang dako nga letrang S. Sunod, inga niyon pagsulat ang gamay nga letrang S. Isa pa mga bata, tan-awan ninyo. Okay, ikaw na lang, be. Isulat ang gamay nga letrang S. Very good mga bata. Moto siya ang dako o gamay nga letrang S. Ngayang tingog, S. Magtuon ta karon sa letrang S. Iyang tingog, S. Letrang S. Tingog, S. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa letrang S. Sabon, saging, sanga, sako, sapatos, mga buluhaton, butangi og star, ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga S. Sunod, ikahon ang mga litra nga naay tingog nga S. Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og letrang S. Ipadayon ang pagsulat sa letrang S sa linya.
Daghang salamat! Bye-bye!